lang hilin eh. Hi, good afternoon. Ayong palis sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi matag-adlaw. Salamat kaadto Ginoo. Karon di ay adlaw ron nga nanay nagtanom kamuti. Huwebes, pizza 29. 29 ron ay? 29 na ron? Wala ko'y kalendar. Wala ko'y kahibaw sa adlaw bitaw. 28. 28 pa ron ay. Karon pa 28, 27 gapon. Martes 27. Na, 29 na day ko noron. Bitaw, daghang salamat Ginoo. 29 na day ko noron. Agamang gikabisi-bisihan, agamang kabisihan ni aging adlaw. Agamang pagpa bunjag sa among hangapo precious na manalajud kaluis Ginoo. Kristiyanas naghangapo na manalajud muna pero salamat kay po sa Ginoo wa mi pasagdi. Kaya di may ini-sponsor namo. Then sponsor namo og katong baboy, katong tarpaulin, katong cake, kay buwan na magtinsa mo. Daghang salamat nitong tanan. Karon di ay ako dariskuan. Ako sa gubos ang bulanghodan kay mangita ko langkay, wa may langkay, wa ihaling. Kay maghimo na po kog magbudbud ko tuman, order na po niya to sa Valencia. Sa di pa ko mabalik sa ang trabahoan. Tapos lang man na tulid ang absent, street sa kadihas sa kasimana. Ako'y sudsud. Da, kira man punto si Janin sa atman sa ganiya kay ha, niyam ko ganiya nga sa ngadtuon kahit ang panglabahan naglabunon. Kay labunon madugtid daghan, daning man sa nga pwede pa kunog Sunday. Mo nang nasa pura nag ulo na po sa arhang kuan kay dadakong sundang mangita kog lukay. Kay magkuha na po ko, magbudbud. Sinanay po tuwad tuwad. Hala ka nay! Kuan. Ang servisyo lagi po na isang garden. Isa naman ka tuwad. Kung katabang kay mga lukay. Gamay na lang tiwasan mas aysa kay haligo magdagat. Mga partner diha. Hindi na magipiko kay itudling naman nagkabaw. Ning gahi na. Sinanay na po nagkinabaw. Wala ka nay. Pila kautok na na. Pila na kapuno. Gamay nilang day kuwang. Kung aman isang partner diha. Kaya naligo magdagat. Si Aisa may isang partner na na. Kung sa maghuwat ni nanay. Once nanay maghuwat ni Aisa. O kay mugahay na kuno. Kaya gaba nabuhi na na. Oh, 29 naman si adlaw naman si pizzas. Pagtanom kay lilihi mo na para sa unas kami pa'y gagmay nga nilihan ang kamuti halag iro nangita kog lukay kay wala ihaling kay magkuan ko lagi corona ginang agi sa kakuan laman sa daghan pa man day nay bibi ako sa ikuan be asan ko na nagmukman lang may bitaw kukuon. Kung sa isang tabangas na may karijot kay alis pa man. Dari lagyan ni Runa. Ikaw magtanong. Yes, ikuan. Habang kukuhan kayo mga motis na nga. Ang kapangadyo ko, unod. Subo ko ba ni kanunay? Nga nakapamanay? Putok? Ano? Gahi. Gahi na. Di ako lagi mag... Ikaw itanong ko. Nato. Hindi lagi ang doon na. Tawa, hindi Buto. buto. Buto na ko tao man yan asli ko.
Nyari ba niya? Nyari. Bugwaran. Iya. Ano mo na nun? Ako rin bugod kayo ni ka. Ang itanong dito. Ang mga bugwaran kita kilid. Natanam ko na ako. Itanong. Ora. Ako magbugwad. Wala ito sila sa sauna pikuhon man. Pikuhan lagi. Dahil ko man ang mga kuras kilid. Pikuhan. Saan na katulog ka mo sa bahay ni Kras? Ito nang didukang ka. Ano magkaaloy. Tuwa ng mga sigbin niya. Nanay number 1. Ay nga na pikuhan. Pikuhan lagi. Masay ako rin Basta. magpiku kayo ni kuman ang mga wanan. Nga na no. Wanan. Dari kilid. Ano mo niya magtanong ko. Ano niya? Ano? Sabi ko. Ako rin be. Nga Diyos, lagi kaya ko piko. Habali. Partner rin na naisikuan na isa. Neno. Basta asong tukok ko sa truka mo tumutanong. Kami tuntan primero tu. Mga lagi isa isa yung partner di umatira. Gamay na to sunod naman ni. Nagwalik na matabang ng pangamuti ha. Pohon. Hindi simbir. Na, disimbi ko ng mga muti na. Simbir pohon. Taganay grases. Ginoo. A few moments later. Yan ang order. Mabudbud. Hi, good morning. Maadong buntag sa tanan. Tugog kalibutan. Sa tanan. June, August 30. August 30 na deron. Abot ang order nga. Natusgan. Ito, budbud ni. Pagpagsugod di ay daghang salamat Lord sa kinabuhi. Ayan, gasan na mo matagadlaw. Salamat yung tanan. Lord, naman nagamo ang kabisi-bisihan nga ang pagpawundag di precious. Salamat kaado yung tanan sa mga sponsor. Ibawa na mo kinsa mo. Mga malumong kasing-kasing kaya ko magtanaw sila dani among video. Salamat sa dako yung tanan. Hindi ay na ko ikuan wala gini order at tunis lang nasod niya to din order. Ato din na mo sila yung nasod din mo order unjang hapon. Nawala manindo asa may dapit pa do maghatod ano yung kuan. Ang mga budbud. Tumis yung nasod. Dito. Kamusta na mong tanan? Sabi na ni Ma'am Yuning Ayok. Mayong buntag. Mayong buntag Ma'am Yuning. Naon tagbudbud. Kamusta? Salamat kanunay sa irong pwedeng pagrantaw. Hindi pandesal. Kami suman. Tipit pandesal. Sabi na dia sang igso. Igso agaw ang Gracia Moral. Salamat kayo sa way puas na paglantaw. Bisan pag pinakasimana ko di awa ko ka atubang sa kamera. Ay, ikot sa kabisi.
dapat pag ang cellphone pag ma-open. Sarah Laila Amid, morning. Uy, ang kaning gawas na. Gawas sa lungga. Kasi bawang kami na nakatubang sa ilang portahan. Ni Mers and family, salamat kaayo sa kanulang pagsubaybay. Pasensya na dugay naka-upload sa kuan katong nagiatang sila upaw wa pa pag-upload. Nagkagrabe lang yung busy niya. Kaya bigyan itong padong abot ang apo. Mau dia sang. Kare. Pakai terlalu begini. Tahu. Yung jatang sa ilang videos upawa pa sila kakos ilang video bote. Tangi bitaw tangi nindo ning among suman ang siling nasod dihatod. Ha? Ha? Ano sa mga dahon na di sa iwan? Hindi sa iwan. Terlalu begini. Kau ha? Tahu tak kau? Naman. Lubot sa kuan, panjun. Lubot yung taong samla ka ini. Ano ba na lubutan? Gamay naman. Ang samla ko ng parami. Gusto ko buwan gula yung samla. Parami man. Lubutan nga magsuka kung muna klaro, alam mo may taklit. Hindi ito mga O maaan. Ayaw ko lang ko yung dahon. Ang taga mo po, lasing ko na. Tapos kan Isidro. Ang dami ko rin na bawon. Karatan ko, bisita na mo dia. Hindi ako nagsusuklay, naku. Di ko na susuklay, guwapa na ba? Guwapa, basta guwa sunday, guwapa. Di pa ako nagsuklay. Ya, gisang kuan, gisang daddy. Daddy, Ngay mong daddy na, sumilikod. aman. Ngay mong daddy. Ano mo nampong man? Ang dali, bakasyonista, gikan o. Among admin sa Team Hope and Friends Vlogger. Ala, di pa ako nagsusuklay. Di pa. Kagigising ko lang pumunta ko dito. Nagkikik, wifi. Hala. Hala, di pa rin luto yung suman ko. Wala, sa Oh. totoo lang gusto ko mag-uwi. Precious, nay lula. Kasi Nay gusto ko lula, budget. lalay lula. Kung ang iglaki ang Sige na lamang, susunod na lamang mga anak ka. Sunod Basta panganak. budget ang gusto, di ko glaki, oy. Dalang mga anak lang ko, Zi. O sige. Hindi kami Admin sa to, Team Hope. Uy, wala, dyan dito ipasa dito. Buhang ka. Upload din ang video. Dahil isang daddy na. No. Anam, nesta tayo ni sunod. Nalagi mong daddy. Tingong bito ko na yung mong daddy. Uy, ang sunod na. Precious, morning na lola. Bisita na. Precious, tanaw ni mo. Kisa ba rin? Pero ato bang nung zoom, tanaw na. Ang magchikas. Kada adlaw man yan nasbay. Daddy ni Virginie. Burato. Oh, ano may dungaw, wapa may karotok sumat. Oh.
Oh, wala ko nga rin. Kinas, Virgie. Dali. Nunguman ka. Dali. Ano to? Ding. Murag wakwak ko na sila. Picture eh. Oy, wa sila Alira. Si Mama Alila, si Mami Ale. Precious. Morning, Precious. Morning, mga mami. Kaon na, hoy. Mahaw na. Mahaw na. Alam mo sumarang tapon, og. Salamat sa lang order. Saan nagka na ba? Order. Among kapatid tag sa kakilong bagas. Mga lula. Ug tag sa kagantang ginamos. Je, lagi order lagi ikaw na kapatid sa kilong bagas sa kagantang ginamos. Panay pos. Upload eh, dani kay di na makakunik no. Upload ra. Kay nag-iman. Lami be. Kusay pa ka ni Precious Pau. Karos na Pau? Uy, mo rin sa Basa bitlog. Pau! Ay, be! Muli sa kuliha. Pau! Ano man? Di, kaya kananay na ang giyom. Giwan ako sila na maglaba pa ko dyan. Tinawag, gas, gisi. Ano nay? Kaya nanay, ang giyom. Giwan ako sinina. Dress na mong nanay kay Ay, muli na ko! Muli na ko, muli na ko. Di ko, natulos bay kay... Dinakbalitin sa kumukha ang baboy. Kaya nga nung Pwede mo lang baboy makaon, tiyo magbaboy ka ng muragan pa man na. iwadyo ko ning kaon og lechon kay nga nainig nga na nakagahi man dara ka na tagila bahala mo di pakaon kanani nga na nga gi ikuan isang ipaksiw idabang nga recycle og luto nahurot naman pos mga ba nga murag kuan sa bahi ginuwadyo ko ning kaon kay ang manggahi ang hilaw ba mo Precious. Salamat sa pagbisita. salamat mo lang ko Oy, salamat. ay bago na sa precious na ba Ako na si Ali.